Hello guys, ngayong hapon sa inyong tanan guys. Ngayon na pumiguan guys, babaw guys. Kaya mga ahoy mi guys. Kapoy guys. Nagtumi sa luti guys. Kaya mga ahoy mi guys. Wala kami nangatugban karon guys, bukid guys. Kaya marami guys. Kaya mga ahoy meron guys. Minangkat ko ganiya sa bukid kaya nagkuhan mo ganiya guys, naglinog mo ganiya guys, sikang linog guys. Nuni wala may nangat ko ganiya bukid kaya sikang linog ba. Marami mangat ko guys. Mga ahoy na lang meron guys. Sa ibabaw guys. Dito sa luti guys, luti. Sa ibabaw. Kaya itong ipang sugnod guys. Ang sugnod na to guys. Dudong guys oh. Mangahoy sa mangahoy sa ibabaw. Kaya umar yung nga to bukid guys. Ganiha, wala nga to kay kuan mo ganiha guys, linog mo ganiha guys, kang linog ganiha guys. Ano ni kayo nga to bukid kay linog ganiha guys. Ang buhatin ng wala rin guys, nangahoy na lang ni guys. Nangahoy babaw. Ang sugnod ba. Mangahoy ka sa ibabaw, pang sugnod. Guys, hindi for watching guys.